Kung makahigayon kamo, basahan ninyo ang revelation ng Saint Bridget of Sweden nga nagsugilon bahin sa pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo ug siyang inahan ang mahal nga Behen Maria. Si Saint Bridget natawo ni atong 1303 ug namatay ni atong 1373. Pwede kining i-download sa www.archive.org. Naa kini imprimatur nagpasabot nga opisyal kining gidawat sa simbahan aron makatabang sa debosyon sa mga magtotoo. Usa sa dili na ko malimtay nga revelasyon ay ang sugilanon sa usa ka lalaki nga namatay ug gaatubang sa maghuhukom. Ini kamatay gyud ay nato, matubang kita sa hatod sa Ginoo. Kung sa langit, impierno o purgatorio ba ang dangatan sa atong kalag. Karon gipakita kang Saint Bridget ang detalye sa usa ka kalag nga hukman. Kini siya dako kaayog sala sa dihang buhi pa siya sa kalibutan. Hilabihan niya kadautan nga ang hatod niya ay ang impierno. Ang kalag ini kamatay sa lawas mawad-an na sa iyang kaugalingong pagbuot o gitawag sa English nga free will. Ang kalag dili nakapalag sa hukom nga ipadangat kaniya. Diha-diha dayon iya kining uyunan. Pagkaluig gyud niini nga kalag kung maadto sa impierno. Kay wala na gayon makagawas didto. Ang guardian angel pud niya wala na puy mahimo. Apan ang mahal nga Belhen naluoy sa kalag ug nagluhod at ubangan kang Hesus para kaluy-an ang kalag ug dili maimpierno. Kay nahinumdum ang mahal nga Berhen nga sa gamay pa ang tawo nihalad kini kaniya og bulak. Gikalipay kini sa inahan. Busa nagpakaluoy siya kang Hesus, iyang anak, para sa kalag nga dili maadto sa impierno. Tungod kay gimahal man ni Hesus ang iyang inahan, niingon siya nga, "Mother, he is yours," o inahan, imuha siya. Ug naluwas ang kalag nga dili na maimpierno ug adto siya dalhon sa purgatorio. Kini nga sugilanon nindot nga eksplanasyon ngano ang atong mahal nga Berhen gitawag og magpapatiwala nato kang Hesus. Sama nga si Hesus atong magpapatiwala sa Amahan. Maayo gayud ang pagdebosyon sa mahal nga Berhen kay sigurado gyud ta nga naatay attorney nga mo laban sa oras nga kita hukman sa Ginoo.